Hello mga kabakak. Wala pa'y pobre ngayon anig sudan. No, sudan na to ha. Pakita na to, ipator na to ninyo ang atong sudan. Oh, uyap. Uyap oh. Kita na. Uyap nga pinirito. Dayon bulad nga lupoy. Dayon suka. Natay isa ka kalirong kanon. Humay ni, humay. Then kini po mais kini. Mais oh. Napay pobre na duha ka klaseng among bugas. Duha ka klase among pagkaon. Napay pobre na. Oh, di ba? Puting lamya. Pakit-on ta mo usaw na to pagkaon ni nga grabe ka lami. Grabe ka tsada. Oh. Oh, napay dugos. Isa ka galon. Ah, pobre pa na. Oh. Isa ka galong dugos. Idibol man eh. Yawat. Idibol man eh. Nya, napay pobre? Man, isa kalapad. Isa kalapad. Di ba? Dahil pobre. Ah, di ba? Kaon na nato ni. Kita mo gusaw na pag amalan ron. Mao ni ato ang sudan. Bulad. Kining bulad, ituslo na to ni sa uyap. Wow. Di ba? Inayon na to ni pagkaon kay bago man ang generation. Bagong generation sa to pa, bago generation pa. Kumot-kumot ba, kumot-kumot, oh, di ba? Atong naabot atong unahan silang humay. Kuan to daan gamay. Ala. Mindset ba, oh. Kini bulad atong ibahog. Bahog na to. Wala pa'y pobre nga kanang magkumot-kumot og kanang kuan. Kasagaran nagkumot-kumot ani mga dato. Wow. Diba? Gupan to suka. Buat lupoy. Pang thumbnail, oh. Ito. Apa ko na? Grabe! Grabe ang bleeding sa pobre. Sudan po kita, oh, kapag tabo na abot. Sila tabang. Gamo. Ini sudan daw. Na. Lang naman, no? Dagang liga sotis. Kan na, di ba? Walang nok. Yuti may daghan. Ito di ba kan yuti? Ay, ano? Harus naman lang. Ha?
Ano. Tabang niya. Ngayon din ako i-share ninyo ito ang kinaan nga lami kay kumudag kaon. Tukaw, isak galon. Tao na, trabaho kong binto. Wala pa'y magkaon, awa pa'y maglantaw na kung dili gutumon. Magkaon ko. Kaya lami daw kaayo ko danawon magkaon. Ngayon din na ito i-share na ito ang abilidad sa pagkaon. Tagsarabi na. Ano, abilidad ng pagkaon. Sigaran magkaon, artik ayo. Tiksi kay lasan, may ninyo nganaw. Ulap lang bulan. Daon na. Sige man. Jam lagi kan? Pindah. Buta ko na. Lang Juan? Kenapa ni Juan? Sa padanan kuan. Ngay lagyan ng panapton. Oh, lu kado. Nakado. Yang may beli ko dapat ba? Belitik. Subot bida nang nato sa una, dito sa kanan bali ng hawan. Ada di skina. Kan yang tunga sa tuba. Ah! Oh, selamat! Ikaw daw mabusog, di ba ka magpasalamat? Sa talagsaon na po na inyong kinabuhi nga di mo magpasalamat. Oy! Salamat po! Oh, salamat! Bungot pa yung mga miya, oy! Oh, di ba? Sipunon mo na yung kinaon. Thank you very much!